buhaton ani ron, mas maayo pa ani. Si Tikboy lang ni ato ang tikloon. Oh no! Amay ba? O, sige, sige. Ginoo ko si Tikyo, wa na gyud to. Murag patay na gyud to si Tikyo siguro ba, gitiklo na gyud tong Tikboy, murag limpyo gyud pagkatabo kay wa man ko kadungog diri nga gipusa Facebook na wa po ka dungog nga gibalita sa radyo mo. Tuod ako na itong duawon si Tikboy. Ako to siyang pasalamatan. Upat na kaadlaw gyud nga wa nagkabantay ni Masya nga ningumpan niya ni mong barangay na mo. Batay tinuod yung tukiingon ko ni Tikboy sa kuwagin nga. Siya imo trabaho, limpyo, ug wala gyud sabit. Ano karon, nituo na gyud ko ni Tikboy nga si Masyang. Wala, patay na gyud. Wala gyud kita ni Masyang. Muna karon, sigurado na gyud ang akong kadaugan. Kaya wala na laing kusog na kong kontra. Si Masyang ra, Masyang nga traidor. Karon, patay na. Tiklo na akong atuon si Tikboy. Akong pasalamatan sa iyang gibuhat nga sikrito kayo iyang pagpatay ni Masyang. Wag ginasayod. Aton salamat Tikboy. Patay. Lami makiinom sa bao ning butong. Uy, wa bitay tawo mo ako jibi. Lami kaon. Lumulupyo diri sa barangay. Naala po si Masya. Si Masyang man ron. Naman sa diri. Kagawad. Masyang nalagi ka. Naalagi ko kay naalagi ko tuyo lagi ni mo Tikboy. Unsa ding, unsa may tuyo nimo Masyang? Kanang kumusta nimo to kung gisugo nimo? Ay, na magkaayo. Aw hilom kay ki. Kamunubiya ka basta ako gani mo. Ako na ako patay. Limpyo way sabit. Show naman ka na nga imong gipatay stick. Wala gani. Tanawan nimo sa Facebook. Way nakakita. Wala yan gito kistikyo. Gitiklo na gid ito Tiklo na gito. Aw kanang salamat kaayo ha. Murag maayo gid kita katabuan nimo ba kay wala gyud nakabalo. Wala iki basta nay bayan. Okay. Sige. Unya. Ito sa ko dito ha. Unya ka to imong giingon ba nga? Sama. Pakapinan ba ka to nimo? O pagkapinan lagi to nako. Ayaw lang pagsaba-saba din. Dili lagi ko pasaba-saba. Mabulyaso ta. Ayaw, Dili ko gidanan lagi. ayaw ka ba na ka? Oo, lagi. Ako rin makabalo. Sige. Mga katawan ning maong barangay, ani ana pud si Tikyo. Mangumpan niya kaninyo. Tungano na apa man lagi ka, buhi pa man lagi ka, nga gisugo man ng tanak ko si Tikboy nga ipapatay ka. Ikaw nga nung naaman po ka. Una agani ka? Niyari ko dire. Kaya magpasalamat ako ni Tikboy sa iyang pagpatay ni mo. Isugo na ako ni si Tikboy. Napat yun man ka. Anong naaman man ka? Kabayo lang na Tikboy ha, nga gisugo na ay ka ni Tikyo nga ipapatay po di ay ko. Time sa. Dili, manggun. Ana, manggun siya. Isugo ni mo siya si Tikyo o papatay na ako. Unya, kumpare mo kay Meli, madlok po ko mo patay ni Tikyo kay parte yung misuda niya. Isugo po ko ni Tikyo nga ipapatay ka. Nga dili man po ko kay hadlok man po ko mapriso. Patay binga, lalim ba mapriso? Unya karon unsaon man liron? Nga buhi man ay ka, umre ka patya ba ni Tikboy di ay. Unsaon unsa may buhaton nato liron nga ang akong singkamen iyahan naman gikuha. Ang ako pong singkumin, ikuha na po niya. Kaya ako tusuhol niya para ipapatay ka. Unya karon unsa ba atong buhaton ani ron? Mas maayo pa ani. Si Tikboy lang ni ato ang tikloon. Oh no! Amay ba? Sige.